kapaglaom, may gabi ka natong tanan. Welcome sa ikatulo ka gabi sa atong ginahimo nga Moral Recovery Program dinhi sa Hope Channel sa South Philippine Union Conference. Doon na napunta importante kaayo nga topiko nga ato ang tun-an karon nga gabi. O sa dili pa ta magsugod, gusto kong makig-uban kaniyo sa pag-ampo. Diyos nga labing balaan, tagi ikaw sa muhilaman nga kinabuhi, nagkapasalamat kami kanimo sa lain na pod nga gabi sa among panag-uban dinhi sa kanginan sa Hope Channel. Salamat Ginoo, nakahimo kami sa pagpatugbaw sa mga tingog pinaagi ni kahimanan. Amo usab nga gipasalamatan ang mga kapaglaom o mga kagalaan, magigsuunan nga nagapadayon sa sunod ni ini o sa pagpaminaw ni matagabi nga programa. Inaw Dios nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo, maghatag og mga panglawas, magadugang sa among salabutan o pagkatugot nga kami, magapadayon nga maminaw ning malipayon sa ngalan sa gawon ni Jesus. Amen. Niadtong miaging gabi, naghiskot kita sa husay nga gihimo sa pangkat. Naghiskot pud atong una pa jud nga gabi sa husay nga gibuhat or gihimo gidumalahan sa ato ang pinalangga nga chairman sa barangay. Karon nga gabi, doon na po tayo importante kayong hisgutan nga kabahin kini sa sulat nga ipadala ngadto sa mga tao nga atong ikason sa barangay. Gitawag na to na siya og summons. Kanang summons nga gi-issue sa barangay, wala kay ni masabti sa uban, labi na sa mga tao nga ubos na silang pananaw sa ilahang opisyali sa barangay, ubos na silang respeto sa ilang opisyali sa barangay, makadawat silang summons nga gipadala sa barangay, muingon na dayon sila nga, si Kapitan Rana. Di ko mato, ang uban gisi-gision pagyud ang sulat nga gipadala dito kanila, pinaagi sa ato ang CBO, o uban kan sulugoon sa atong kapitan. Sultihan ko kamo karon nga gabi. Kanang summons nga gipadala ni Kapitan para ikaw mutambong sa husay nga himuon sa barangay, dako kayo nang epekto kung dili nato dawaton or dili nato entertainon. Ato karon nga makita unsa may epekto kung dili nato hatagag pagtagad, mao kini ang hulagway sa summons. Kung makadawat mo ni ini, pinirmahan sa punong barangay or pangkat chairman, kung husay kini sa pangkat, inigdawat ninyo ni ini ang summons, mabasa man ninyo ni og sa dili, maksupirmahan man ninyo og sa dili, inyo manggaling resibon or sa dili, doon na gihapon siya dakong epekto. Unsa man ang importansya din ining summons, mao kini ang importansya sa summons. Kung ikaw, kapitan, makadawat na ka sa sumbong, siguro ang tanang parte makadawat sa imong summons. Kay kung ang gikasuhan 5, usar ang imong padadaan, ang habilin katong wala makadawat, mo claim sila nga wa sila mapadadig summons, wala sila kasuhi sa barangay. So inyag abot sa korte, sa sumbong nga gipasaka gikan sa barangay kay wala mahusay, dili makasuhan ang wa nimo padadi sa summons. So, padadaan ni mo tanan usumon. Sunod, personal kini nga i-deliver sa imong CBO kung kinsa man galing nga authorized nga tao na ay barangay tanod, nga mo isuguon nimo nga mag-deliver niini. Kung si respondent mo balibad sa pagdawat nini or dili niya dawaton, ayaw kabalaka kay kanang gipadala sa CBO ngadto sa balay ni ining respondent, igwalis ra na og iyahang gidawat. Unsa may gamiton, unsa may buhaton ni CBO, maghimo lang siya returns of summons. Return of summon. Unsa man ang return of summon? Iuli niya ang summon? No. Di na mo ibot pasabot. Ang technical term sa return, mao na report na. Report ni CBO sa iyang gibuhat sa pag-deliver sa summons ngadto sa respondent og iyahan ang pirmahan iyang ibutang nga ako nag-deliver sa summons ngadto sa respondent apan ang respondent dili mo dawat o di ba ka ang respondent wala diha o di ba ka ang respondent nasuko og gigisi-gisi pirmahan niya sa ubos kani nga return nga gipasa sa CBO ngadto balik sa secretary or sa kapitan igwalis na siya. This is tantamount that the summon is duly received by the respondent. So ay mo kabalaka. Bisag dili na siya dawaton. Mao ni ang hulagway sa summon nga ipadala ngadto sa respondent. Now, ang atong hisgutan karon, unsa may epekto kung dili mutungha si respondent or di ba ka si complainant sa panahon sa husay sa barangay.
unsa man karon ang consequence atong tanaw na kung dili mo tungha panahon sa husay, ang uban ani, ang kapitan nga naguna-una nga nainsulto siya, kung si respondent dili mo tambong, ang iyahang buhaton mo ingon sa, sige, sekretary, isyuhin na largo og kuano isyuhin nag certificate of election, gahig ulon, dili pwede. Iskutan na natong mayaging gabi, dili pwede. Tiwaso na to ang proseso. So, unsa may buhaton ni kapitan, kung dili mo tambong. Panahon sa mediation, kung dili mo tambong, ang buhaton ni kapitan, mag-set siya og adlaw ni adtong wala makatambong aron mo appear. Para sa unsa? Para sa husay, no? Dili na para sa husay. Para siya mo explain nganong wala siya makatambong. Sa ato patagaan ato siyang tsansa nga mo explain. Ato siyang pa-explainon nganong wala man ka makatambong ni atong husay nga gipatawag ka. Karon ang nakalami ni ini kay si kapitan or di baka didto panahon sa pangkat ang katong tagapagsundo maoy mo determine karon kung reasonable ba ang iyahang pagka-absent or sa iyang wala pagtungha. Siya mo determine kung meritorious ba ang iyahang rason. Sa ato pa, kung si kapitan mo'y mag-determine, siya'y magbuot, siya mo'y mo decide kung meritorious ba ang imong rason, magbantay ta. Kay kung kontra ta ni kapitan, delikado ta. Og suod ta ni kapitan, delikado ta. Maayo noon kung masuod ta kapitan. Parihaan ni nga sitwasyon. Wala makatungha si respondent panahon sa husay. Karon kay wala man katungha si respondent, giset ang adlaw para sa pagpa-explain ni respondent. Pag-explain respondent, paingon ni siya, pre, kay pari-pari raman sa barangay, pre, wala jud ko makatungha atong panahon sa husay, pre. Kay si Maring nimo, pre. Upat na kabulan nga gitalidugan, pre. Nagluspad na intahon, pre. Mao nga, wadyo ko katambong, pre. Akong gidalay og dala dito sa ospital, pre. Kay basig mamatay si Maring nimo, pre. Kung ikaw, maoy mo decide, kung ikaw ang kapitan, meritorious, dili meritorious. Moingon mo nga meritorious, meritorious. Kung kontra sa kapitan, delikado. Moingon si kapitan, naunsa man ka. Upat naman din kabulan nga gitalidugan, nganong itunong manginimog dala, anong panahon nga husay ta? Nganong di man natong isang adlaw, nganong di man paugmaan, upat na kabulan nga gitalidugan, itunong ginimog dala og maghusay ta? Kay kontra man niya. Pero suod niya, kanya mo inindot, kay mo ingon dayon si kapitan, mao ba pre? Mikanik kay mong nadali pre. Nya, kumusta man si Maring pre? Okay naman po ayun, salamat kayo. Nahala pre, okay ka ito pre kay imong nadala. Sige, okay ra, meritorious man. Pag meritorious, iset na po dayon ang hearing para makapadayon og hearing. Mauna siya ang balaod. Adto takaron sa sitwasyon nga dili meritorious, ang explanation dili madawat. Or di ba ka, wala mo explain. Unsa man karon ng epekto. Kung wala iya mo'y justifiable reason, dayon giset na day, humana og set nga maka-explain, dili pod meritorious ang explanation, unsa may epekto. Kung si complainant ang absent, unsa man karon ang effect. Ang unang effect mao, i-dismiss ang complaint. I-dismiss ang sumbong. Kung i-dismiss ang sumbong, mo-issue na day og certificate. Mo-issue certificate to bar the filing of action in court. Meaning, ang kaso nga gipasaka sa barangay nga gidismiss ni kapitan tungod kay wala makatungha si complainant, dili meritorious ang iyang explanation, di na pwede mapasaka bisag asa nga korte aning kalibutana. Di na pwede. Pagpa-utro lang sa. O kawat nagmanok, pagpakawat sa utro para makafile ka. Dayon ikatulo, mao ni ang bugat. Pwede ipasaka ni kapitan ang kaso nga gitawag og indirect contempt. Meaning, kita kapitan, wala tayo mo'y contempt power. Di na to masign in contempt. Parihata, ang prosecutor wala po'y contempt power, pero pwede ta makapasaka og indirect contempt. Niadtong tao nga dili mo tuo na to. Indirect contempt, mapiriso gihapon. Pinanglitag si respondent ang wala katambong pagpa-explain, dili meritorious. Unsa may effect?
i-dismiss ang counterclaim. Unsa man ang counterclaim? Ako lang i-explain og gamay. Kana bang kasuhan ka, pero ikaw po dahil, doon na po dahil kay ipasaka nga kaso, in relation sa iyang kasong ipasaka na to, doon na ta i-countercharge. Tungod kay wa tamitungha panahon sa husay, pag-explain dili meritorious, ma-dismiss ang imong counterclaim, dili na to nimo ma-appeal og pasaka. Di na po to nimo pasaka kay si kapitan, mo issue nag-certificate to bar the filing of counterclaim, so dili na ka magkapasaka. Parihag hapon sa complainant, pwede po ka respondent nga pahilan ni kapitan og indirect contempt. Dayon kay wala man hintungha, dili man meritorious, unsay buhaton mo issue certificate of election, ayaw gyud mo kasayop, kanunay kuning gibalik-balik, dili pwede nga mo issue certificate of election. Unsay buhaton ni kapitan, iset ang adlaw para nga ma-constitute ang pangkat ng tagapagsundo. So, mag-constitute tayo ng pangkat. So, sa ato pa, sa panahon nga mag-constitute og pangkat, magpadala naman pong summons. Daw bi karon dito sa pag-constitute, wala mo tambong, unsa may effect? Parihara nga effect. Kaganiha. Parihara. Og panahon sa husay sa pangkat ng tagapagsundo, dili pod makatambong, mao pod ni ang effect. Conciliation before the pangkat, unsa mang effect. Mao gihapon ang buhaton ni pangkat, iset ang adlaw para nga mag-explain. Dayon, si pangkat na pod maoy mo minaw, kon meritorious ba? Kon meritorious, mag-otro na po tag-set og hearing para mapadayon ng husay. Pero kung dili meritorious, mauna po niyang effect karon. Si complainant tuwa makatambong, dili meritorious, ang pangkat pwede mo dismissa kaso, then mo issue si pangkat og certificate to bar, filing of action in court. Dayon si pangkat, sama ni barangay chairman, doon na po'y power nga mag-file og indirect contempt. So, og si respondent po dili makatambong, maugyapon, i-dismiss ang counterclaim. Mo issue si pangkat og certificate to bar the filing of certificate counterclaim in court. Dayon, mag-apply po si pangkat og indirect contempt aron mapiriso ang wala makatambong nga si respondent. Pagkahuman, mauna ni ang panahon nga si pangkat mo issue na og certificate to file action tungod kay wala mitungha. Tungod kay wala mitungha panahon sa husay sa pangkat, diha na maka-issue og certificate to file action. Panahon sa husay sa utubangan ni Kapitan Magician, wala mitungha, di pa ka pwede maka-issue og certificate to file action. Panahon sa husay sa pangkat, wala makatambong, mao na nay panahon nga maka-issue og certificate to file action. Mayon ta kon masabtan ang ato ang explanation. So si pangkat secretary mo issue attested by the pangkat chairman. Mao ni ang porma. Sa ato pa, ang certificate to file action, pirmahan kini ni pangkat secretary og i-attest ni pangkat chairman. The only chance, katong wala makapaminaw kagabi, the only time, the only instance nga si punong chairman or si barangay chairman maka-issue og certificate to file action, panahon ra gyud ni nga ang iyahang husay, ang iyahang amicable settlement gagimo gi-repudiate. Og tungod sa repudiation, mo issue na lang dayon siya og certificate to file action. Basin mangutana ta, ngano man nga, ino ni man ka-istrikto. Barangay raman ni. Ngano mga piriso man tag di ita katambong. Ngano ginana man ka-istrikto nga og di katambong sa barangay. Di na noon ma-file ang kaso sa korte. Nga barangay raman ni. Sultihan tamo mga kapaglaon mga kagilaan. Tungod kay mao kini ang gingbutan sa balaod. Tungod kay mao ni ang nakalatid sa local government code, mao na siya sundon. Buti pasabot nga dunay katalagman kung atong ibaliwala ang balaod. Klaro ba? Nga kung atong ibaliwala ang balaod, dako siya og katalagman. Bisan ang atong panimalay, bisan unsa kagamay sa atong balay, bisan unsa ka simple sa atong balay, doon na tayo mga simple house rule nga sundon. Ang amahan doon na siya balaod sa mga kabataan yung salop sa adlaw, kinilang muuli na mo sa balay. Muna ito ang mga simple rule sa atong panimalay. Kinsa manghugas sa buntag, kinsa manghugas sa udto, kinsa manghugas sa hapon. Kami sa amo kay pulo mi kabuok. Ako mo ikapulo, ako mo ikinagamyan. Maglingkod mi sa lamisa nga ubay-ubay mi. Karon kay ang makagubot na mo
Kay ang uban, maghinahinay kaon, dili kanon ang sudan. Iapod-apod banda ng sudan kay iyang mag-away. Karon kay naa si awan nga di man niya kanon yung sudan. Pagkahurot sa uban, ipaibog na dayon. Mag-ilog na dayon sa nabiling na sudan. Ang nahitabo, ang among ginikanan, naghimo og balaod sa amo ang panimalay. Ang simple nga balaod sa among panimalay, nag-ingon among mama, ang maulahig kaon, maoymang hipos. Mao nga kami, aron di ko maoymang hipos dayon mang hugas. Aron di mi kahipos, aron di mi kahugas, ay og bisag naa pa ko'y nahabilin nga sudan, ako nang ipanghatag sa ako ang mga magulang, kay uruyog ako'y makahugas. Mahadlok man kog ako'y makahugas. Pagkasayon mi unta na nga bulhaton, pero mahadlok man ta. Kana tungod kay dunay rule. Naay balaod. Mao nang tungod anang kadlukano na ko manghugas. Wala nang ko katubo kay di man kay nako makaon akong sudan kay ako mang ipanghatag. Maubog na rason. Ate kragod pero mao gi height bisan pagun sa tingali kanon ug mao gi ato ang height. Simple rule ang atong panimalay nagapahamtang niini og pinaagi sa pagtuma nato sa atong balaod sa panimalay. Ang atong panimalay magmalipayon ug magmalinahon. Nakabantay mo kung ang atong mga kabataan sa ginagmay na atong sugo, malipay ang ginikanan nga bisan ang atong bata, gamay papan, nakatunong siya sa atong sugo, so atong ihag ang bata, pagkabuutan nga bata. Kanipong kita pong mga bata, sa ako pa sa unang gamay-gamay pa, gamay mangyapon ko karon ko wala ko mitubo, pero sa gamay pa kong edad, pag-ingnon ko sa akong mga kabuutan aning bata, pagkakusugan ako mo trabaho. Kanang sugoon kong pangumpra, manabo din magkumpra o unsay paliton. Muingon akong mama nga, kanisi tata atong sugoon og papalit, kay kusog kayo mudagan, dali maabot, makakaon dayon tag unsa ipapalit. Perti man yung kusugan ako makadagan, di yung kumupahulay kay tungod sa istorya sa akong mama nga, perting dali ako nung kusugoon. Malipay gid pud atong ginikanan og kita musunod sa mga simpulang kaayo nga mga pamalaod sa ato ang panimalay. Ang mga ginikanan magtudlo sa ilang mga kabataan. Ang ato apong mga kabataan, ilang gisunod ang ilang ginikanan. Apan ni ining siglo 21. Ang atong puloy-anan nahimo ng panggubatan. Nakabantay mo? Nagkagubot na ang atong panimalay. Ang atong panimalay daw dili na masabtan. Ang ginikanan usahay di nakasabot sa mga anak. Labaw po ang mga anak usahay di nakasabot sa ilahang ginikanan. Nagubot ang atong panimalay. Wa na takay balog unsay ato ang paingnan ng kitang mga kabataan. Awa na takibalog unsa may itong buhato, maglibog na ta. Mga nga atong mga kabataan, tungod kay di na sila kasabot sa panimalay, adto na lang sila sa gawas, o adto na lang sila magpalimot, no? Magpalabay sa panahon, o aron ilang malimtan ang ilang kagubot sa panimalay. Sultihan ta mo mga kapaglaom. Nabungkag na ang ato ang panimalay. Ang pamilya mabungkag tungod unsay rason. Tungod lang yun, kay kita nga membros panimalay, dili kabalo mo sunod sa rule o unsay gi-establish nga rule sa ato ang panimalay. Mga bana, di kasunod sa rule, isip bana. Asawa, di kasunod sa rule, isip asawa. Mo inungdan nga nabungkag ang ato ang panimalay. Nakabantay mo, mas daghan ang trabaho karon sa panimalay. Nagkadaghan ka nang gitawag mag-work from home, balunon ang trabaho sa balay, bikono, sultihi ko niyog unsa nga trabaho nga dili pwede dadon sa balay. Maestra, agoy, nagpila ka bag, kinarto ng dadon. Kami, kinarto na mong dadon sa bisina, kaya mo ang pirmahan at tubuhaton. Unsa man nga trabaho nga di nimo pwede balunon sa balay? Akong nabantayan, usara yun ka trabaho nga dili pwede balunon sa balay, kanang trabaho imbalsamador. Imbalmir ba? Sige ko no, muingon ka dito sa mga gitarbuan, ibilin lang sa nang isa. Tiwason ko na lang sa balay, nag-imbalsama na, pasaanon ko na lang uli. Di bagod manglumpat na itong mga kabataan, manglukso ng bintana, o dado na ito ng patay sa balay, kaya ato na ito tiwason. Maurat tingali na ang trabaho, ako nakita nga, dili pwede ni mo balunon sa balay. Pero kasagaran sa mga trabaho karon, dado na sa panimalay. So ang panimalay na to karon, imbis unta to, didto ta magbanding, na-extend man ang trabaho. Munang nagkadugay ang panimalay, nagkawaylami, nagkagubot. Unsaon man nato kini pagsulbad. Unsa man ang sulbad niini. Mga kapaglaom.
Duna ta karoy tunan, unsa may sulbad niini, para nga atong mabatnan ang kalinaw, di lang sa panimalay, kalinaw sa ato ang komunidad, sa barangay, kalinaw sa lungsod o syudad, kalinaw sa ato ang nasod. Kay dili makapanghinambog ang syudad, nga siya linaw, kung ang barangay gubot. Di makapanghinambog si barangay, nga siya linaw, kung ang mga balay sulod si barangay gubot. Ang nasod sa Pilipinas, dili makapanghinambog nga linaw ang nasod, kung ang mga syudad, mga probinsya o mga lungsod niini gubot. Unsay sulbad? Ang usahay, lantaw sa mga bata, ilang basulon. Ang atong eskwelahan karon wa na nagtudlog GMRC. Mao man ni kasagaran tumadunggan. Nagani bata or batanon nga walay batasan. Inundis amang ka nag-eskwela dong. Maayo ibalik tingali ng GMRC sa eskwelahan. Oy, wa na'y batasan ng mga kabataran. Ayaw. Dili na mo'y akong nakita nga hinungdan. Kay ang bata, wala na siya nagpraktis og maing pamatasan og sugod didto sa eskwelahan. Asa man na nagpraktis? Naa sa atong balay. Naa sa atong balay. Og ang mga kabataan nga miadto sa tulungaan, nga mao'y nagdalag kagubot sa tulungaan, diin man nagikan nga abilidad, gikan na sa atong balay. Mao nga kung ang atong bata walay batasan, ipadala nato dito sa eskwelahan karon mabutan, sayop na nga panglantaw. Dili na siya insakto nga panglantaw. Ayaw iasa sa eskwelahan nga ang atong bata didto disiplinahon. Kay kitang mga ginikanan og makadungog ta nga gikusi atong bata, magkikaso ra ba punta? Ato ra ba pong kasuhan ng maestra kay ng latos? Nga maurong ta ni paagi nga ang atong bata nga pirti ng buguya, makontrolar na unta. Mulaban man punta. O suspended ang bata, malaban man punta. Magkigaso man ta. Sultihan ta mo. Abogado ko, piskal ko, pero ang mga bata nga nagtudlo, di na under ang akong mga anak sa gagmay palimentary, ako yung ipahibalo ang maestra, nga pwede mo makadapat sa akong anak. Kung ang tuyo sa pagdapat, aron siya madisiplina. Pero kung ang atong pangunahuna, nga ipadala nato ang bata sa tulungaan, kay aron mabuutan, dili na nato maasahan. Kay ang pamuot sa bata, ang disiplina sa bata, adto gyud sa atong panimalay magsugod. Kay kung imo nang dadon sa eskwelahan, musamot na Ginoon. Kay sa eskwelahan, perti namang daghan ng mga class A dito. Perti namang daghan ng mga high voltage dito. Aun sa may term, ana. Kan mga abilidaran ba, di maipo na hinoon dito. So, mayon tao ang atong bata, atong natudluan daan. Nganong naingon ani ni, kay sa atong panimalay daan, naglantaw na ang atong bata sa panimalay o mga salida, nga mo'y nagdalag mga bayulinti, nga mo'y ilahang nasuon. Sa gagmay pa sila, aron dili maglakaw-lakaw palantawag TV. Kay doon na tayo lakaw, rita sa mukon palantawag TV. Karon palantawon, kanunay sa naidita, sige paglantaw diha, unsa may mahitabo karon, unsa may nasunod sa utok sa bata. Sultihan muna ko nga mga kaigsuunan, mga kapaglaon. Kung wa tayo mo'y moral kumpas, asa ka ta dapit. Ngadto gid ta sa pagkalibog, tungod kay dili mahimog walay magaguide nato. So magkinahanglan ta og guide. Asa man ta padulong, nagkinahanglan ta og dunay giya para nga magiyahan ta. Something is fundamentally wrong with our society today. Kung atong masabtan, dunay kulang. Unsa may kulang? Ang moral standard, which once were rock solid, are now non-existent. Nakabantay mo? Sa una, pagkabuutan sa mga tao. Mga bata buutan, pag naay tigulang, mo ay palingkuron. Karon ang tigulang sindulan, kami sa una mga minmi sa among mga maestra. Karon, may nagbuan ang maestra, di nagani mo good morning. Bahalag hapon, basta mo good morning lang, okay ra gyud ta kayo. Kana jung di na gyud mga tahuran ang bata. Mao na nay ato makita karon nga dunay problema sa standard. Ang atong sosyedad, mitalikod na sila sa Diyos ng standard sa moralidad. Dunay standard of morality, mauna ang atong gitalikdan, mao nga nagkawala, nagkahanaw karon ang maayong pamatasan. Ang Proverbio 28:26, kadtong nagasalig sa iyong kaugalingong kasing-kasing, mao'y usa ka buang. Nganong nangawala karon ang maayong pamatasan,
Ngano nga ang standard ni sa moralidad, hingkalimta na, nganong wala tayo mo'y guide. Kana tungod kay ang giguide, gihimo na tong giya, ang atong kaugalingong pagbati, kung sa atong gusto. Naapoy sa mga salida karon sa mga telisirhe, nga moingon pod nga, sundin mo ang tibok ng puso mo. Kapag kaulaw po niya akong Tagalog, di, mangitingali ni sakto nga pagtagalog, pero ang buot pasabot, di ba? Bigyan mo ng hustisya, di ba? Pahustisyahan ka ng tao nga nagasalig sa kasing-kasing. Maunay usa ka buang. Ang karong gipadako, dili na ang standard of morality. Ang gipadako, kung sa'y gusto sa kasing-kasing. Mao nga, bisan og di na pwede, kay minyo na, ay si kasing-kasing nagsugo man, sunda, nalimtan ang standard of morality, gisunod si kasing-kasing, nga mo'y usa ka mangingilad. Mao nga nahanaw, tungod sa atong kagustuhan, nga mo'y atong sundon, masuko ta, di na tapapugong, tungod kay mo may atong sundon, pila ka maestra, nga or magtutudlo nga namatay kay gipusil sa estudyante. Unsao naman lang ni karon. Unsao naman lang nato ni nga ingon ani naman kalisod ang ato ang community karon. Do na tay paingnan. Ang pangutana, unsao nato pagprotektar sa usa ka moral value niining immoral na nga kalibutan ang mangayo tagtabang sa Ginoo. Ang balaang kasulatan, adunay mga resita niini. Ang pinadayag 14:6 nagkanayon. Og nakita ko ang laing manulunda nga nagalupad sa taliwala sa kalangitan, og kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita. Tanaw nato ning walay katapusang maayong balita. Basin pinaagi nini, dinhi kita makakutog pagtulunan nga maoy magatabang kanato nga mabalik ang atong standard sa moralidad. Aron imantala ngadto sa mga puyo sa yuta, sa tanang kanasuran o kabayanan, o pinulungan o katawhan. Gaingon, kahadlukin ninyo ang Dios, o kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna sa iyahang paghukom. Kanibang pinulungan nga paghukom, kanibang pinulungan nga takna sa iyang paghukom, maurag gini ang makatabang sa tao, nga ang tao magkontrol siyang kagalingon. Kay ang nakapas dako ni ining gubot nato, kanimang atong pangunauna, nga dili ta mahukman, nga way amoy mo silot nato. Mao nga ang atua, nagpasulabi lang ta, kay ganoon na ta nga way mo silot nato, kung sa itong gibuhat. Busa ang pinadayag 14 nagparayon, og simbahan ninyong siya nga maoy nagabuhat sa langit o sa yuta, sa dagat o sa mga tuburan sa tubig. Unsay gingon, kahadlukin niyo ang Dios, o kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna sa iyahang paghukom. Kanirag yung pinulungan nga kita paghukman, mauni ang makagiya kanato nga kita dili magpasulabi sa ato ang kinabuhi, di magpasulabi sa atong ginabuhat, tungod kay dunay maghukom sa atong gibuhat. Judgment calls us to accountability for our action. Ang judgment, ang paghukom, mauni ang magpahibalo kanato nga kung unsa atong buhaton, manubag tani. Kung unsa atong buhaton, ato ning sa gubangon. Ang susidad nga atong gipuy-an karon, nag-ingon sila, di ta responsable sa atong aksyon. Ngano naman ni? Ang balaang kasulatan gaingon nga tungod kay dunay panghukom kung sa atong gibuhat. Apan ang susidad karon, mao nga ang mga tao nagpadayo na lang sa mga binuang tungod kay ang gitudlo sa susidad karon, di ka responsable sa imuhang gipangbuhat, sa imuhang aksyon. Sultihan ta mo mga kapaglaom. Ang balaod nato kaniadto, ang nag-edad og 18, 15 to 18 na ay kaso. Ang gaedad between 9 and 15, kung acted without discernment, walay kaso, pero acted with discernment, nahibalo siyang gibuhat, pwede siya makasuhan. Giusob ang balaod. Republic Act 9344. 15 and below, absolute nga wa na yamoy kaso. Unsa man ang 15?
Di ba nakabalo mo patay? Di ba nakabalo mang rape? Di ba nakabalo mo drive og motor din madasmagan ang mga tao sa karsada? Di na pwede makasuhan. Ang gibuhat ni nga balaod aron pagsulbad sa problema nga daghan na daw ang mga minor nga nakasuhan. Aron ang mga minor di na makasuhan, aron mawala ang minor sa prisuhan, gikuhaan na dayon og kaso decriminalize. Di na makasuhan ang gaedad og 15 paubos aron daw wala nay bata nga makasuhan. Naunsa naman hitabo karon? Nagpasulabi na ang mga kabataan tungod kay nahibalo sila nga dili sila responsable sa ilang gipangbuhat. Ug mao ni ang nakaguba karon sa dagan sa atong katilingban. Ang mga batanon mao nay suguon pagpangatkat sa balay aron manglungkab. Ang mga bata mo nay suguong pamaligyag shabu. Ang mga bata mo nay suguon og papusil. Unsaon naman ni karon? Ag mag-inom-inom ta, mo yung tangadi, di man ko responsable ani, di man ko makonsensya, kaya nagtudlo na kong inom, ang ako amang pong ginikanan. Agoy. Ang uban nga nagasigi na og druga, di man ko makonsensya ani magdruga ko, kay ako mismo, gasuon raman po ko sa akong gisundan nga mga, mo ni karon ang problema. Ang hukom nagpasabot nga ikaw ug ako manubag sa atong gipili. Maunta niyang ibutang sa atong una nga tungod sa atong gipili, muatubang kita. We will suffer the consequence kung sa atong gibuhat. God's law is the basis of morality and the standard of judgment. Maunta na atong ibutang sa atong una nga naamanggoy judgment. Ang standard sa Ginoo sa paghukom kaning iyahang balaod og mao ni ang akong gikabalak-an karon kay daghan ang muingon nga wala nay balaod. Ang Santiago 2:12, busa musulti ka og mubuhat ka. Sa bisan unsa nimong buhaton apan hinumdumi nga dunay balaod nga maghukom nimo ang balaod sa kagawasan. Maunta niya itong ibutang sa atong unahuna. Ang balaod ni sa kagawasan, oy, dili ni siya makapugong. Si Attorney Apolinario Mabini ningon, law is not a repugnant of freedom. Wala na siya nagpugong sa kagawasan. Naghatagan ni sa kagawasan. Kung mayon ang balaod nga dili ka magpatay, sa Exodo 23, kung mayon ang balaod nga di ka magpatay, ang siya magpasabot, di gitaga ang kagawasan ang kasagrado sa kinabuhi. Kung mo yun ang balaod, dili ka manapaw. Unsa may buti pasabot, gitaga ang kagawasan ang kasagrado sa panimalay or sa pamilya. Kung mo ingon ang balaod, dili ka mangawat. Adi gitaga ang kagawasan ang tao nga magdala sa iyahang mga butang nga dili hilabtan sa laing tao. Mauni ang buti pasabot sa balaod, mauni ang buti pasabot sa sugo, naghatag ni siya og kagawasan. Mga sa pinadayag 11:19, then the temple of God was opened in heaven, and the ark of His covenant was seen in the temple. Unsay nakita dito sa templo? Ang iyahang kasuguan. Bisan dito sa patukuranan sa templo sa Ginoo, anaa dito ang kasuguan. Ang kasuguan hangtod karon gitipigan dito sa templo sa Dios. Busa dili nato masulti nga moingon nga wala nay kasuguan bisan unsaon akong imagine. Dili man gyud ko makasabot anang moingon nga wala nay kasuguan. Ambot kamo og kamo kunoy huna-huna karon. Sulayin yung imagine ang sitwasyon, ang sosyedad, ang community nga wala iya mo'y balaod, wala iya mo'y sugo, sa may hulagway. Ang Ginoo nga mo'y Ginoo, God of order. Musugot na lang kasi ang kalibutan ng iyang gibuhat, dili niya buhatag balaod. Di ka magdasmag ang iyang planeta, kundi na niya himuag balaod. God's law is the foundation of His throne. Kung nagalingkod sa trono ang Ginoo aron sa pagpanghukom, ang pundasyon siyang trono, maugani ang iyahang balaod. Busa, ang buti pasabot, judgment and law are part of the gospel. Kung magasangyaw ta sa mga balita, di nato mabulag nga kung magbuhat ang tao, adunay paghukom o dunay balaod nga iyahang atubangon. Maunta ni ang part sa gospel nga ato ang isangyaw. Maunta ni ang part or party sa mga pulong, sa mga mensahe nga atong ipahibalo sa mga tao nga ang tao kung magbuhat siya adunay balaod nga nagsunod niya ug dunay hukom nga mutawag unya kanato. Ang unang Juan 3 versikulo 4 nagkanayon. Ang tanan nga nagahimong pagpakasala
nagahimog paglapas sa sugo, kay ang pagpakasala mao'y paglapas sa sugo. Mao ni siya ang definition sa sala. Unsa ang sala? Mao ang paglapas sa sugo. Karon, nganong mo ingon man ang uban nga wala na'y sugo? Og mangutana putok niya napay sala. Uy, naapong may sala. Wala makabasa sa 1 Juan 3:4 nga ang sala mao man ang paglapas sa sugo. Kung di ko kasabot, nganong mo ingon nga walay sugo, apa naapay sala. Nga ang sala mao man ni ang paglapas sa sugo. Mayon tag mo ingon pag wala na'y sala. Ang definition sa sala is the breaking of God's law. Mo nga mo ingon ganit taog wala na'y sugo, wala na po'y sala. Pag mo ingon tag na'y sala, nanaagi sugo. Ambot o giun sa pagsabot sa uban. God's law is His eternal moral standard which defines sin and establishes our accountability to God. Naagid tay tulubagon sa Ginoo kung unsa man galing nga ato ang buhaton. Mao gini ang ato ang una-unaon nga kung unsa atong buhaton naatay tulubagon. Bisan ang Supreme Court. Kung imong tanawon ang tatak sa Supreme Court, si Ehang Silyo, naghihapoy 10 commandments tungod kay ang atong mga hukmanan nagabasi gihapon sa mga sugo. Gani, kanang definition ba og moral turpitude? Mga playtag trabaho, naadto gibutang, had you been convicted, had you been charged for any crime involving moral turpitude? Dito sa mo ang subject sa legal ethics. Gipangutana na mo, unsa man di definition anang moral turpitude? Unsa man ang mga cases nga involving moral turpitude? Ang simple kaing definition, nga explanation sa amo ang reviewer, nag-ingon ang amo ang maestro, ang kaso nga gitawag natong crimes involving moral turpitude, sayon ra nimong ilhon. Ang tanang mga kaso which are related to the 10 commandments, maunay mga kaso nga against moral turpitude. Sa ato pa, kung mo intag moral turpitude, kaso ka na nga related sa 10 commandments, dili ka mangawat, di ka magpatay, mauna ang mga kaso nga involving moral turpitude. Ang Biblia nagtudlo usab og mga pagtulunan para nga kita magihan sa atong moralidad. Himuon unta nato ning parte sa atong panimalay. Himuon unta nato ni nga programa, parte sa programa sa atong panimalay. Nga ang mga bata, di na lang ito pasagdan nga magsigi og basa og tan-aw og cellphone, tan-aw og TV. Ato unta ning i-appeal sa programa sa buluhaton sa panimalay nga mubasa sila og Biblia. Tagsaon unta nato og Biblia ang atong mga kabataan. Kay ang balaod sa Ginoo mauni ang agianan ngadto sa kagawasan ug si tinuoray nga kalipay. Sultihan ta mo, kung naa ang pag-obserbar sa balaod, makabaton kitag genuine, tinuoray nga kalipay tungod kay malinawon ang lugar, malinawon ang dapit nga nagabantay sa kasuguan sa Ginoo. Ang 1 Juan 2, 3 ug 4, nagkanayon, og atong mahibaluan nga kita nakaila kaniya pinaagi niini kon kita nagabantay sa iyahang sugo. Mo ingon tag nakaila ta sa Ginoo. Ang pangutana, nagbantay ba ta siyang sugo? Og atong padayonon siya nga nagaingon ako nakaila kaniya pan wala nagbantay sa iyang masugo, kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Kinsa may amahan ani? Anang moingon og nakaila sa Ginoo, unya da ito wala nagbantay siyang sugo, bakakon man di ay. Mao nga muingon lagi ko, nga di ko kasabot niining muingon mga tao nga mosulti nga wala nay sugo. Wala kabasa ni? Wala ba makabasa? Nagbasa ra ba po ni sila og Biblia? Ang Episo 2, versikulo 8 ug 9 nagkanayon. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas, pinaagi sa pagtuo, o kini dili sa inyong kaugalingon kahimuan. Kini hatag sa Dios. Mauni ang teksto nga ilang basahon, ilang ipakita nato, og sila mo ingon na dayon nga di nakamagbantay sa sugo, kay ang magahatag og kaluwasan, ang grasya pinaagi sa pagtuo. Tinuod dili, tinuod, uy. Ang grasya maora gini ang makaluwas, ang pagtuo maora gini ang makaluwas. Dili na makahatag og lain pangakaluwasan, bisan ang kasuguan di na mo'y makaluwas, kay ang grasya maunay makaluwas. Mutuo ko ani. Pero
ang wala nato masabti, unsa man ning grasya. Kita naluwas pinagi sa grasya, pero ang kasuguan, wala ni magkasumpaki sa grasya. Dili ni sila mag-alkontrahay sa grasya. Unsa man ay katuyuan sa balaod. Kung ang grasya maoy maghatag og kaluwasan, maluwas ta tungod sa grasya, unsa man ay karon ang gamit ni ining balaod sa Ginoo. Ang Roma 3:20 nagkanayon. Kay pinaagi sa kasuguan, nag-aabot hinuon ang kahibalo mahitungod sa sala. Moingon na siya, tanawa lagi. Wala na lagi kasuguan. Kay tungod ang kasuguan, nag-abot na noon sa sala. Diyon sa pagsabot. Og basahon lugar nato to, nga tungod sa kasuguan, nag-aabot ang sala. Ang konklusyon dayon nila, mulukso dayon nga, awa na yamoy kasuguan lagi. Kay ang kasuguan, maunay nagkaingon nga naay sala. Ang gusto sa uban, walao na ang kasuguan, aron wala na sala. Maunay nahitabo karon, gidecriminalize na ang tanang mga aksyon sa mga taong kaedad o 15 paubos, aron wala na kaso. Mao ka na makasulbad. Mao ka ni ang makahatag og kalinaw. Moabot na lang punta sa Roma City. Uy, unsa may giingon sa Roma City? Kung dili pa ang kasuguan, dili unta ako makailag sala. Magyapon, sabto nila nga, dalay, tungod lagi na sa kasuguan, di lang po na naon nato na ipagsabot. Ato na ining sabton nga ang kasuguan, mo'y nagatudlo ka nato, mahitungod sa sala. Nga tungod sa kasuguan, dili unta ako makailag unsay pangibog kung ang kasuguan wala magaingog dili ka mangibog. Unsa may gamit ni ini? Maunta ni ang nagpahibalo kanato nga kita nakasala. So unsa man di ay ang kalabutan karon? Unsa may papel sa grasya? Ang papel sa grasya mauni siya ang pagpasaylo sa Ginoo, mauni ang paghatag og kaluwasan pinaagi sa Ginoo. Sa ato pa, ang tumong sa kasuguan, ang kasuguan mao'y magpahibalo kanato nga kita nakasala o magdala kanato ngadto ni Ginisos kay si Ginisos mo ang tuburan sa grasya o si Kristo mao ang tumong sa kasuguan sumala sa Roma 10:4. Ang kasuguan mao'y magpahibalo kanato nga kita nakasala o kay nakasala man ta muadto na dayon ta ni Kristo kay siyang tuburan sa grasya mangayo tagpasaylo ni Kristo o sa pagpasaylo ni Kristo diha kanato maunang nagrasyahan na ta kay ang kaluwasan mao ang grasya. Unsay gamit sa balaod, unsay gamit sa sugo, mao'y nagdala kanato ngadto ni Kristo kay si Kristo mao ang tumong sa kasuguan. Tungod sa grasya ni Kristo, kay ang grasya, sama ni Kristo, maluluyon man. Sama sa Ginoo, muhatag siya og mga pagpasaylo. Pasayloon ta sa atong mga sala. Mga kinahanglang muduol ta ni Kristo, kay siya ang tuburan sa grasya. Maunta ni ang atong ibutang sa atong unahuna. So, ang grasya ba? Nagapawala sa balaod? Tungod ba sa grasya, walaon ang balaod? Balikon ako. Roma 3:33. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayod. Hinunua, gipabarog nato ang kasuguan. Atong gipabarog ang kasuguan tungod sa grasya. So ang grasya, wala magwala sa kasuguan. Usa ka pastor nga nagwali siya sa iyahang simbahan. Panahon sa iyang pagwali, nagdali-dali siya, kaya doon na pa siya lang appointment. Busa puman siya ang wali, misirit tayo sa padagan sa iyang sakyanan, padulong sa lain na po niya nga appointment. Uy, dito sa dalan, kay nabantayan man siya sa pulis. Ingon nakita man siya nga overspeeding. So, gigukuran na yun, gipahunong. Paghunong, gisita na dayon sa pulis. Sir, asa man imong lisensya? Ingon ang driver nga mga pastor, sir, pasensya na sir, gadali ko sir, kay naapakoy lang appointment. Saon man dili man na mo excuse. Overspeeding man ka, asa man imong lisensya? Miingon ang driver, sir, ako sir, pastor ko, nagwali ko sa mga tao nga atong bantayan ang sugo, nga di na ta maglapas-lapas. Sir, ayaw lang ko pagdakpa sir, sa di man na mo excuse. Overspeeding man ka. Nagngamuyo gid ang rabi sir. Pasaylo lang sa ako karon sir, palabya lang sa ako karon, excuse lang sa ako karon sir. Pwede ba og pasayloon lang ko nimo sir? Musaad ko nga ang mga tao nga akong pangwalihan, ako silang inon nga di na mo maglapas-lapas sa mga sugo sa Ginoo, mga sugo sa yuta,
para nga dili na mo magdakop, sir. Wala na mo'y trabaho magdakop. Ako ning ipahibalo sa mga tao nga dili na mo mag-overspeeding. Ingon ang pulis, hala, sabot ko nimo, di lang kanako dakpon karon, ako lang sa kang pasayloon. So, nalipay kaayo ang maong tao. Sa iyang kalipay, may pasirit siya og padagan. Dayon, nanawag si siyang asawa. Day, gigrasyahan gyud ko karon day. Gidakop noon tako, pero wala ko dayon nagdakop. Kay nangayo ko pasaylo, hingsaad ko nga magpahibalo ko nga di na gyud mag-overspeeding ang mga tao. Ingon ang asawa niya, karon dong, nagpakusog kag dagan. Diha na. Human ka nagrasyahan, wa kadakpa tungod kay nagpakiluoy ka o gikaluoy ka, human ka gikaluoy, magpakusog pa ba kag dagan? Inig pakusog ni mugdagan, dili na ba kadakpon? Tungod kay nagrasyahan na ka, wala na ba'y balaod nga no overspeeding? Munta na ito ibutang sa nona nga og nagrasyahan ta karon, ang silot maoy giwala, dili ang balaod nga na maoy nagasilot. Naaragyapon ang balaod nga no overspeeding. Nga og mag-overspeeding ka, dakpon yun gyapon ka, bisag nagrasyahan na ka. Tungod sa grasya, wala ang balaod sa no overspeeding. Ang grasya nga gihatag para lang nga di ka madakop, kay nangayo ka og pasaylo. Sa balaod rin sa yuta, sa balaod sa Ginoo, tungod sa grasya, wala. Kay nag-ingon ang Ginoo sa Mateo 5:17, ayaw ka mo pagunauna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propita. Ako mianhi dili sa pagbungkag, kundi sa pagtuman ini. Karon, ato bang unaon nga si Jesus gusto niyang bungkagon ang kasuguan? Pinalitag wala na sugo. Kaning planeta nga gipangbuhat niya gatuyok sa adlaw, ug wala na sugo, ug pataka na lang nagdagan ng planeta. Di ka ta mga dasmag ani. Adi na lang ta ng planeta, dinagko ra man na kayo. Aning dalan ug walay balaod nga sa tuo ka mo agi, ug adto na lang ka sa wala mo agi. Narabay driver sa dalan nga adto sa wala agi, mura magtaga Japan. O ang ingon ana na karon, di bagod na nga dasmag ang mga tao. Ambot sa ang pag-imagine. Pero ang Dios ning prangka si Mateo 5:17, wa siya mo ari aron pagbungkagoy. Kay kon mawala man lang galing, nganong gipadala sa Dios ang iyang anak, o gipaanto sa tumang kasakit, niya ang kamatayon nga iyang nasinatian diha sa krus, ug mahimo ra madiunta nga walaon na lang ng balaod, di giwala na lang unta ang sugo para di siya malansang. Nganong gipalansang siya sa krus? Aron pagsulbad sa atong mga kasalanan, aron mawala ang atong kasalanan, ug pwede ra di walaon ang iyang, pwede ra walaon ang sugo, di wanay sala, di na malansang. Ang sugo di gid mawala. Mao nga gipakamatyan sa Dios diha sa krus aron pagwala sa atong nga sala, nungka nga walaon ang sugo. Kay ang sala dili magagahom diha kaninyo, sumala sa Roma 6:14. Sanglit dili man kamo ilalom sa kasuguan, kundi ilalom sa grasya. Ni ana po'y pagsabot anong uban ani. Na ana po'y panabot sa uban nga dili kita ilalom sa kasuguan, kay ilalom ta sa grasya. Ang tinuray mao, unsa man pasabot ani ilalom sa kasuguan, nagpasabot kini nga ang kaluwasan dili pinaagi sa pagbantay sa kasuguan. Ang buot pasabot nga ang tao dili ilalom sa mga kasuguan tungod kay naa naman ang grasya. Unsa buot pasabot ilalom sa grasya? Ang buot ipasabot niining ilalom sa grasya. Ang pagkailalom sa grasya, nagpasabot nga akong nadawat ang pagpapasasala, gidawat ang kapasayloan, o napuno ako sa gahom sa Dios. Sa ato pa, kung kita makasala, atong lantawon didto sa kasuguan kung asa man kung parte nakasala, o sa dihang nakita na nato nga kita nakasala, muduol kita ni Ginisos, o mangayo kita sa pagpasaylo sa atong mga kasalanan. Mao kana ang katuyuan sa kasuguan. Mangayo kitang pagpasaylo sa atong mga kasalanan ngadto sa Ginoo. Naay moingon nga wala na may kuan karon, wala naman niya moy
Kasuguan karon kay gibag-o naman. Gugma naman. O, gugma. Nagsulti kining usa ka abogado og si Ginisos. Nag-ingon si Ginong abogado sa may dako nga sugo. Nag-ingon si Ginisos ay walay laing dako nga sugo. Higugmaon mo ang Dios, higugmaon mo ang imong isig ka tawo. Sa ato pa, duha na lang kasugo. Wala nay sugo. Nga pulo kay duha na lang. Wa po nila ilahos og basa dito sa Mateo 22:40. Ang Mateo 22:40 nag-ingon, niining duha ka mga sugo, nagasukad ang tibuok nga kasuguan og ang mga propeta. Na ang napulo ka sugo. Gihimo lang siya nga duha, gidivide siya ngadto ang tibuok nga kasuguan, gisumada sa pulo nga gugma. Gugma sa Dios o gugma sa tao. Sa ato paniining atong kinabuhi karon, doon na tay relasyon pataas o relasyon sa atong isig katao. Relasyon nga to sa Dios o relasyon sa tao. Gugma sa Dios, gugma sa tao. Ang 10 Commandments wala mawala tungod ning gugma. Naara ang 10 Commandments. Ang una nga sugo, mahitungod sa gugma, nag-ingon, dili ka magbaton og lain nga Dios sa atubangan ko. Gugma kini sa Dios. Og ang sugo niyo, dili ka magbuhat og larawan nga nililo. Gugma kini sa Dios. Dili ka hindi mo paggagamito ng ngalan ni Jehova sa pasipala lang. Gugma kini sa Dios. Hinumduman mo nga adlaw papahulay ros pagbalaan ini. Gugma kini sa Dios. Kiniining nahabilin nga sugo, tahuron mo ang imong amahan og inahan. Gugma kini sa tao. Dili ka magpatay. Gugma kini sa tao. Dili ka manapaw. Gugma kini sa tao. Dili ka mangawat. Gugma kini sa tao. Dili ka magsaksi og bakak. Gugma sa tao. O dili ka maibog sa balay sa imong isig ka tao, gugma kini sa tao. Ang napulo ka sugo, wala asag sugo sa gugma, naara gihapon. Ang mga buhat sa ihang mga kamot, mao ang kamatuoran og ang hustisya. Mao kani ang gipahibalo sa Ginoo. Mao ba ni ang gitawag og salvation by work? No. Dili ni salvation by work. Ang buot ipasabot ka nang magtuman ta sa kasuguan, mauni ang gitawag og pagkamatinumanon. Gitawag maguta sa pagkamatinumanon. Kay unsaon na lang ang tao sa Ginoo dili matinumanon. Ang yawa nahulog diri sa kalibutan tungod sa iyahang gahi og ulo. Disobedience. Si Adan ug si Iba nahulog tungod kay disobedient. Ang pinadayag 14:12, aniya din ang agdaalan sa pagkamanang tuson sa mga balaan, sa mga nagbantay sa sugo sa Dios o sa tinuuhan ni Jesus. Ang mga balaan, katong nagbantay siyang sugo. Mao kini ang gusto nga pagigsaad sa Ginoo kanimo ug kanako nga kitaunta magabantay siyang sugo tungod kay ang Ginoo nagalantaw ug nagaila nga duna pa siya katawhan hangtod sa atong kahigayonan karon, mga katawhan nga nagabantay siyang sugo ug nagaimbitar siya kanimo ug kanako nga ato untang puy-an o kinabuhian ang pagpuyo kauban sa Ginoo, pinaagis pagbantay sa iyang mga balaod, ang buot ipasabot sa Ginoo, naghandom siya nga kitaunta matinumanon. Hinauto ta atong masabtan ang atong pagtuon karong gabi. Og tungod niini, mo imitar ako kaniyo, maghimo kita og pag-ampo. Dios nga labing balaan, tagiya sa among laman nga kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong pagpahinumdom kanamo. Kami nagabuhat sa mga butang nga among kagustuhan. Aron kami malipay, among gikabuot ang mga butang nga among gituan ang makalipay kanamo. Among gibuhat ang mga butang nga among gituan nga makahatag kanamo katagbawan. Salamat sa imong pagbiwalo nga kami manubag og responsable kami sa epekto sa among ginabuhat. Og salamat sa imong pagpahibalo ug pagpahinumdom kanamo nga kami magpuyo nga labing suod diha kanimo pinaagi sa among pagkamatinumanon. Salamat sa imong pag-imbitar kanamo. Gusto ka nga makig-uban kanamo sa pagpuyo, dili lang din hiniyuta ako, dili bisan pa sa langit ng puluyanan. Lamang kami mag-aamping sa among kinabuhi, magakat-on kami sa pag-amping sa among mga binuhatan, nga kami mahimo nga matinumanon diha kanimo. Ginoo, tabangi kami. Tultuli kami sa matag takna, tultuli kami sa matag panahon, aduna kami mga butang nga buhaton, giyahi kami, dili kami masayop, ang among dalan nga pagalaktan, ang mga lugar nga among pag-adtuan, ikaw unta magagiya kanamo, nga ang tanan among mabuhat, pinaagi sa paghimaya diha kanimo. Kaya ang tanan among isalig kanimo Ginoo, sa ngalo sa gahom ni Ginoo Hesus. Amen.